Good evening guys, welcome to my channel Ricar's TV. Today is April 4, 2026. Maya-maya umpisa na natin ang Vigil Mass. Puti na yung gamit sa Pagbanao. Ito, nagalami ang tao. Ang aming presider ngayon, si Monsignor Tari Kenneth Radgover. Apostoles. kinalaman sa lato. Kinalaman sa Hi. Kablo pa nung Martin? I forgot. Go away. Hello. Wait. Hello. Hello, Ricky the Vlogger. Ay, kita mo karton. Manindog pa. Manindog pa yung tanan. Ang naasasulit sa kapilya. And then makatubang diri palihog. Mayong gabi kanyang tanan. Mga hilikong ba diya ni Kristo, niling santo suyamot nga gabi, kanusa nga itong Ginoong Jesucristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang sipahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibok kalibutan sa pagtigom aron sa pagtukaw o pag-ampo. Mao kini ang Pasko kung paglabay sa Ginoo. Kung pasilugan nato paghandog ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo, makalaon kita na makaampit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon o nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita. Ug amahanang amahan, nakaapit kami sa kahayag sa imong himaya, pinagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bagong kalayo, o padilaaba kami sa bagong paglaog. Lipihoy ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni pagsaulong sa Pasko. Ug dada kami unya ngana sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon o karon. Ang sinugdan ug ang katapusan. Ang Alpha ug ang Omega.
Iya ang panahon o mga katuigan kaniya ang himaya o gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pinagi sa iyang mga santos nga samad, nga karon mahimayao na. Magbantay o mag-amping unta ka nato. Si Kristo atong Ginoo. Amen. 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 Ang kahayag ni Kristo nga may mayaw nga banhaw magwagtang uta sa kangit-kit sa atong mga kasing-kasing ug sa mga sanabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Hello. Si Kristo ang atong kahayag. Si Kristo ang atong kahayag.
Awit ka mong mga gahong nga langit nun, pag-awit ka mong mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo atong hari nabanhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag dinalagan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayon ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi kining dapita palanuga. Amay kayulog matarong ang pagdahig sa dili makita nga Dios. Atong amahan nga makagagahong sa tanan, ug sa iyang bugtong anak na si Hesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhayng amahan, sa utang niya dan mibayan, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bilhong dugo ihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agi-ihaw si Kristo, ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtotoo, nahimong balaan. Mao kini ang gabi kanus sa biluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila di Nakapanyapon po mo. Wala. Pasensya kayo. Ayaw lang siya mong katulog. Magkaisunan ko yan ni Kristo. Ang istorya ni Jesus wala matapos sa Biyernes Santo. Ang Ebanghelyo wala matapos sa paglansang sa krus. Ang Catechism of the Catholic Church wala gisulti na bago kung kini nagsulti ka nato na ang nagpurong-purong nga kamatuoran sa atong pagtuo kang Kristo. Usa ka pagtuo nga gituhan o gikinabuhi, ingon nga kinauyukan sa kamatuoran sa Kristyanismo gikan sa unang mga Kristiyanos hangtod sa simbahan sa atong panahon. Mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Si San Pablo sa iyang unang sulat ngadto sa mga taga-Korinto, andam nga nagsulat, kung si Kristo wala pa mabanhaw, nan ang among pagwali kawang o ang inyong pagtuo kawang. Kung atong kasaulugan karon, mahimo nga walay pulos o kawang. Diya sa kredo atong ipadayag ang atong pagtuo. Ningon kita, nagatuo kami kang Jesucristo, bilansang sa krus, namatay o gilubong. Siya mikutsad kadto sa mga patay, o sa ikatulong adlaw nabanhaw. Daghang mga Kristiyanos ang nalisdan sa paghimo sa insakto gayon na sulod sa ilang pagtuo sa pagkabanhaw. Ang gipasabot sa gibanhaw sa Dios, sa Jesus, gikan sa mga patay.
Dili usa ka butang nga giuna-huna sa kadaghanan sa mga tao. Ang mura ra bitaw gi-resuscitate siya, pero dili. Ang pagbuhi ng ba sa usa ka patay lawas sa ato pa. Ang naitabo sa anak na babae ni Jairo ug kang Lazaro diya sa mga asoy sa Ebanghelyo. Tinuod, gibandaw sila o gibuhi sa atong Ginoong Jesucristo, pero nangamatay lang yapon sila. Ang anak ni Jairo, si Lazarus. Pero si Kristo sa pagbandaw sa amahan kanina, hangtod sa hangtod ang iyang pagkabuhi. Walang ay kamatayon. Mahimayaon ang iyang lawas. Aduna ba'y nakasaksi sa paggawas ni Jesus sa lungganan, sa buntag, sa Pasko, sa pagkabanhaw? Ang pagkabanhaw ba, usa ka masaysayan ng kita po? Historical ba siya? Sulay pagpangutana ang imong mga kaugalingon, ang atong mga kaugalingon, o sa imong mga higala. Kini ang mga pangutana makaigsunan ko yan, Kristo, usahay. Kung tanawa kung usang mga tubag na atong makuha, gikan kanila. Makaigsunan ko yan, Kristo, gikan sa mga asoy sa kasulatan, ang pagkabanaw ni Jesus, mao'y usa ka butang na lahi sa usa lamang kapag padayon. Human sa pipila ka oras sa pagkabalda sa iyong lawas kong kinabuhi, wala siya nabuhi pag-usap. Ang katikisan of the Catholic Church na gaingon, ang gahom sa amahan, nagbayo kang Kristo na iyang anak, o sa pinaagi sa pagbuhat niya ini, sa ingon, higpit na pagpaila sa pagkatawhanon sa iyang anak, lakip sa iyang lawas, ngadto sa Santissima Trinidad. Si Jesus miagi ngadto sa usa ka bugos nga pagbagong porma sa pagkatao o kinabuhi. Si San Pablo pag-usab niingon, bisan kun kaniadto nakaila kita kang Kristo, sumala sa unod. Apan karon wala na kita makaila kaniya sa ingon, kay bago naman ang iya ang lawas o kalat. Makaisunan ko yan, Kristo. Mao kini ang mahitungod sa pagkabanhaw. Gipaampit ni Jesus ang iyang bagong kinabuhi sa matag usa kanato diha sa atong bunyag. Ang pagkabanhaw mao ang kamatayon nga giusab ngadto sa bagong kinabuhi o gibuswak sa himaya. Diha kang Jesus ug sa tanan na iyang gipuy-an. Gikan sa kamigitan sa sala, pinagi sa kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, nahimo kita nga katawhan sa pagkabanhaw. We are the people of the resurrection. Katawhan sa kahayag, dili sa kamigitan sa sala o kamatayon. Kita ang katawhan sa grasya, dili sa sala. Kita ang katawhan sa kinabuhi, dili sa kamatayon. Ginawa paunta, makaigsunan ko rin, Kristo, na ang atong pagkakristiyanos, atong labi na gayon, ang atong pagkakatoliko, na kita nito sa pagkabanaw sa Panginoong Jesucristo, mausay magdadala ka nato sa pagpalikamot, sa paghatagayod sa atong tanan, sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan, pagsunod sa panatingan sa Panginoong Jesucristo, labi na gayon ang pagkapapausanon, masinugtanon o patinunanon sa kabubuton o kasubuan sa amahan. Kaya nasayon kita na pinagi lamang kang Kristo, kung wala kayong lain, pinagi lamang kaniya, makapot ang kinabuhi, walay katapusan. Pinagi kaniya, mamanaw usap kita sa panahon sa Diyos. May God bless us all, and God of mercy on us. Nangamuyo kami kanimo, Amahan, kung sa imong anak,
ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig, meaning tuburan. Ang tanan nga gilubong uban Maayong gabi na akong tanan. Ato isunod ang surat o giangin nato ato ang katawhan na magbalik kita sa duha. Isa dito nakita sa karaang simbahan o isa dito sa may crossing padulong sa eskwelahan. O giangin nato nga pag magsulat na sulod sa simbahan at tumangan sa simbahan, di lang kamudungol sa duha sa ni Maria o ni Jesus. Nagkang sa akin.